Bye-bye, Pin. Salamat po. Bye. Ningari sa dari, nakita na jud mi, Nija. Oh, Jude, sige ako dalaw sa YouTube. Pagkaan sa mong suman, ay suman to. Sige Pagkaan sa mong. Miss Jenny, ba pa siya pa kumanang mo paniud to. Oh, ito naglakar ro iba doon diri. Miss Jean ko no nga, dakong misis. Miss man dyan, tigtawag. Kasi kami sa means na mo. Bisag misis na, miss lamas gyapon. Puro jud miss. Sa ako mga ka-GC, mao man sad. Miss. Masukugay sila tawag og miss, pero makuan gamanan. Manad da. Viewers. Viewers ni mo. Hi! Ano na viewers ni Mugi? Nasa ka mo? Bisa kanin silang duha. Asa mo kaling pag Natoyab na ganini silang duha kay dugaza na nga wa. Ako kay bata, no? 14 pa niya. Lugi. 14 pa. Oh, pero ako. Sukar ba din? City na ni. 14 pa. Hi, Miss Jen. Hi, salamat sa pag-ari. Ate Flor, laman. Hi, salamat. Ate Robby. Regards ko ni Kwan ha. Regards ko ni Lelebet. So, salamat dahil sa inyong pagtanaw, guys. O, kayong kalimot sa pag-subscribe na mo. Tanan. Salamat. Bye. A few moments later. Guys, madyong gabi na pod. Nja. Karon pa ko naligo kay nalinga ko ganiha istorya nila ni ate dyan. Dyan si ate og ijang anak to sila dito silang kwarto. Mga rira siguro tuon. So, ugma guys sa buntag muli na pod mi sa dalagit. Jabanan sa siguro namo gamang pagumangkon magpabaksin kay mahaglit man si Ja. Mo nang gabanan sa namon hinaghuman ni Ja og baksin muli na pud mi padung dalagit. Medyo na laman nag-enjoy pud mi duha ka adlaw darik banding-banding sa ang mga igsuon ug ang pagumangkon. Makalipay ba ja pud kanang banding-banding ta ba nilang lingawan ni Gian kay kana si Gian na radyo na siyang kagaraon sa una pa na sa gamay pa. Hantod karon nada na iyang batasan nga ingana arang ka sugsugan ba ingawan ni Ate Flor kay gamay pa ba dyan na si Ja sa una ja karon na pud na sila ni Ate Flor nakita og balik kay katong pag-ari na wa man to na siya giuban ja katong na magbakasyon mi sa una wa pay pandemya gamay pa man na si Ja sa Ate Flor nakurat ni Gian kay dakna na kuno kajong tawo ug mapon sa dalagit na pud mi madyo na laman naka latagaw mig duha ka adlaw ay sa to na mispikas kwarto sa kwarto ni Ate Flor kay adto kuno mi dito man hapon halagang mas magaho ni pwede na mi dari sa kwarto ni Ate Flor kay dari ra kuno mi man hapon. Hi guys, padong mi dari sa gawas kay ningabot na gamo ang gi-order na panihapon. Nag-order rami sa KFC. Di ana naghuwat na ang kuan food panda. Ngit-ngit na. Salamat ya. Yan lagi mong kuan gi order gi. Ko sa ng kwan. Spaghetti degi. KFC spaghetti. Sakto jud di ay. Manihapon nami guys. Manihapon tanin yung tanan. Mani man kananan ni Junjun sa una. Mag-date mi sa Santo Domingo ti at tumilid tumangaon. Mag-date day mo. Sa KFC oh. So iyab pa mi. Sa Domingo manimba mi sa kuan Santo Domingo. Manihapon tanin yung tanan guys. Mangaon sa mi. Manamig panihapon guys. Napakuno di take out oh. Hi guys, madyong gabi guys. Naman na magpanihapon. Diyan nasa ko dari sa kama ni ate. Kaya mato na po mistika sa mong kwarto. Busog na mas KFC guys. Yeah. Busog ka dyan sa mo ang kuhan. Panihapon. Mato na po meron sa pikas. Guys, diyan na mispikas kwarto. Marong mga tug. Kaya mga tug na mi guys. Kaya mga alas 9 na sa gabi eh. Tapos sila sa atin dito spikas. Mahuway na po sila. Kita-kita na laman taog mapun guys. Good night ninyong tanan. Kita-kits ugma. A few moments later. Good morning guys. Yan nga mata na mi alas 5 na sa buntag. Hipos na mi kay mato na pud mis kwarto ni ate sa pikas. Kay muli na mi karon. Hey guys, good morning guys. Dada sila. Morning. Nangipos na sa mga gamit
kay uli na may dalagit. To sa miss kwarto ni ate kay ato mi dito mga pi. Hey guys. Uli na may. Relax ang tagitagay. Kapit na yung ulit guys. Kay mo sa kuno sila gigdahig dadari kay manguli nagdalagit. Oras giyan guys, di na kuno siya muuli. Uy giyan. Hindi ka muuli. Hindi pa magkadiya nga. Ha? Manginam ta dito gininit din sa mga nanara ka. Tara, be. Tana. Uli. Di na ka muli. Ha? Nay mo mga gamit o pa nimo kuan na. Ma. Hmm? Muli pa na. Nay ko dani ra ka di na ka muli. Dani ra kay bilin ka. Hi guys, good morning. Namidari, ngalakaw-lakaw midari kay ngita ko numig nilaw uy. Kay napa may nabilin nga amo ang suwa gabi katong amo ang gi-order sa KFC. Diya lami man ihigop kung kanang kuan ba sabaw. Namidaring tulo na dito sila ni ate nananaw sila og unsay suwa. Diya ko kay giganahan ko dari ga lantaw-lantaw ba kay murag nas Manila ning lugar na kay namdum ko dato sa moang gipuy-an sa una ba sa Manila sa San Juan na daghang building. Hey guys, madyo bunta guys. Di ka na mi dito na malit og kanang suwa. Yan, uy na po guys. Nilaw oy. Sige na, may mga karne. Napagani ka mo ang KFC gabi wa mahurot. Diya da pag manok. Kaya kanina ni Jagri barbecue. Sige, ana malit sige og kare. Muna dyan gipalit sa 7-Eleven kahapon o ganang pizzeria gihangat kong kuan, dinaklay. Ang lamia pinalit ni ating nga nilawoy nga utan na ay karlan. Na ay karlan, kubasa o ukra. Lamia. Ag sila nigiyan, papa sila sa pikas kwarto, padung na puto dari kay mamahong mi. Kay manglakaw na pud. Manguli na pud mig dalagit. Mayo na laman nakapudyo mi dari duha ka gabi. Kabanding-banding ni Nati Flor ni Ate Bill sa ijahang anak. Yung punta guys. Diyan na sila guys diyan kay mamahaw. Hey guys, so kasi Ay, para kami ha. Pareha sila marunog kuan. Item. Sila kambal sila. Kambal tuko. Mo niya mga ate guys na mga buutan ka ni sila. Bingaw na pud mi. Hi guys, nanami karon sabay sa anak ni ate kay padung na pud mi manglakaw at tumig ayala kay magpabaksin. Hindi andam na si Jaga, lakaw-lakaw na. Haris ako na midari sa kuan kusina nila guys. Kinadaris nana. Magbabay sa kunin nana kay kaning asayra lagi ta mag kita-kita ba. Hi, yung bunta. Okay namin na. Maubos. Kita na punta sunod. Balik-balik kami na nasa Huli atin. namin lagi. Parang ka-cute si nana no. Ano sa da ito? Hello, this is Neil guys, nagipatay. Wala, giurot na ni mong buwak ni nanate. Ginoo ko mahaglat majid siya magpa-pinti. Ha? May dari guys, kay giwat pa na mo ang tatay na ni guys, tatay na paksa ko lang. Bye na. Sakita na ta sunod. Bye na mga natin. Kulbaan ra ba kay BP mo taas. Saka bahig buhula, isiktog buhula. Hindi kasi ito vaccination. ay kulba kay dagan nag-support. Dagang kauban. Sa kung nag-audition namin. Dagang mukulata sa doktor basta pasakitan. Kami sa kuan guys, Ayala. Eh banan sa rin namo diya magpapaksin. Eh haglat si Ja. Kaya nagumandani. O biyahe na pud ni padong sa dalagit. Mara na pud Mignas Manila guys, galakaw-lakaw. Sa Kadis building.
Kaya namin guys, nakasud namin. Padung namin dito sa vaccination area. Naman sa ranggi ubanan kay mahagdak malaging taon hindi na magpabaksina. Sila rang doay diyang mama. Kinahanglan kuno, muuban kuno pod ni, arong mawa kuno gidjang kulba. Kaya rin ni siyang ka, kuan ba, tawanan. May nagamanda ni vaksin. Biyahin na po may padong sa dalagit. Madyo naman untag sa jog human kay arong makasadyo po ni biyahe padong dito sa dalagit kay ang mga series karon kay hinay nakaadyo managan mabutan nag 4 ka oras biyahe. Hi guys, padong na may uli kay wamanday kuno dani ang kanang first dose, second dose na kuno talandani. Mo nang malik ni pakuha namin sa ilahang driver Kasi mo yung murag na masakay namin padong sa terminal. Ramuli na po niyo dalagit nja picture sa kuno sila dari sa gawas. Guys, padung namig terminal kay manguli namig dalagit. Daghan kagang salamat ni Muti kung sa imong anak. Kay nag-enjoy miss suroy-suroy. Bye-bye, Tin. Salamat ka. Kita-kita na po tayo. Magkita na itas buhon. Yes. Imuli man ni. Bye-bye. Yan na lang. Salamat. Daghan salamat ha. Kabuto makako ninyo. Oh, Bye-bye. Bye-bye. Amping mo. Bye, Timi. Bye-bye. Amping mo tamo ni ka. Nasa ticket guys. Sa to dito magkuhag ticket. Lain sila, kuha na, kasulasyon ng uban na. Dalagit o guslo. Hi guys, ganami sa bus. Shopo, kalamansi juice. Kalamansi, shopo. Kita-kita na naman ta guys. Nagabot. Diya. Palit sigiyan o. Bilang makaon diya. Supaw. Wala ka bubok. Parang kadagko. Tag 45 kuno ni isa. Kagkatasan sa biyahe ba? Na imak. Hi guys, na miss bay. Ningabot namin dyan. Way tao. Ang saan na ito pag sirgi. Wamadis papa. Huwag kami moabot si Junjun guys. Okay. Sarado mag-amang ang bay.